Nahuli kam sa Mandawi City Command Center kining laing aksidente sa Maydan AS Fortuna. Nahitabo kini kagahapon sa duha ka mga motor nga ang direksyon paingon ML Quezon. Ang usa ka motor padung unta mo U-turn ni atong higayuna apan wa damha nga magkaengkwentro niini ang laing motorsiklo nga palahos lang ang dagan. Puros nangalamba ug nangalabay gayud ang rider sa duha ka mga motorsiklo. Maayo na lang kay way laing sakyanan nga nakaigo unta sa mga sakyanan. Samtang laing disgrasya sa kadalanan sa Mandawi gihapon, nahitabo sa may UN Avenue kaganihang buntag. Duha ka mga motorsiklo usab ang nagkabangga ug nangatumba. Ang usa ka motor palahos sa second bridge, samtang ang usa kay paingon sa U-turn slot ilawom sa Taytayan. Nangasamad ug girespondihan sa aksidente ang rider sa usa ka motor ug ang babayng angkas sa laing kaengkwentrong motor. Gidala sa ospital ang duha ka mga nangaangol. Kining usa padung ta sa Lapu-Lapu. Dire sa outer lane. Ang nitabo, lalanganin sa liko, motor na itabo nakaabot gyud lang matag motor. Nag-abot sila din may dapat ang impact sir. Dinay gyud sa may intersection. Piki jud sa signal. Oo, kay nasa pikas lane, wapan jud sa pikas, dito ra siya. Ara na siya sa kaning padung na jud sa liko, ara sa signal light.